mayong gabi ka na tong tanan ni matak na ah. Ato ang ay padayon ang ato ang mga paghimo inaagi sa ato ang live video to ang batnan ang kalinaw ni ining panahon inaagi sa kabugno sa kagabion inaot ang matagos sa kanato dili sama sa to ang panahon kung dili kanon na itang mainit on niya uban sa gracias Ginoo. Niini nga matak na ato ang gipanimbaya ang matag-usa kaninyo diya sa matag-usa ninyo ka mga giplastavan ka ron kung asa man kamo kung inyo nga nakita o inyo usab nga nasudong kining ato ang pagtuon kining ato ang pagkikinabi inyo ang makita kini panahon sa adlaw mayong adlaw ang panahon sa gabi mayong gabi ipon o sa tanong panahon nga inyo nga makita kini ato ang live video ako ako po di ay gi panghinaot ang tanan nga mga kaigsoonan gikan sa tunga General Conference Division may mga sa Local Conference o nga to sa ito nga mga lokal nga iglesia ang tanan nga departamento sa mga missionaries LA workers mga teologian huwag may umasab nga to sa ito ang maliliman ato ang di panimbaya kamong tanan huwag tanan yung mga pastors sa iglesia lokal sa nagkanilain o sa bisang asang dapit sa kalibutan sa matag district mayo nga panahon diha kanyang tanan huwag may umasab ang nagasubaybay sa ito ang kung nagsubscribe sa ito ang YouTube channel ato ang ipasalamatan ang inyong makunayon ng pagsuporta higo nga makahatag ingon nga kamo ang naghatag o kinabuhi nining ato ang mga paghimo nining mga pagservisyo alang kanyang tanan ato asab nga gipang hinaot nga naa kamo sa mayong panlawas ang dugag nga panalangin nga ihatag sa Ginoo nga naa kaninyo dugag nga kinabuhi kondisyon sa matag usa ka makusog sa matag adlaw matag panginhanglan ako magalaom nga naa kaninyo tanan nga nagahimo nini nga pagsuporta nini nga YouTube channel dili maosig ang inyong panahon sa pag pakiuban sa pagtuon tungod kay ining ato nga pagtuon di lamang kini temporal kundi eternal ato asa nga naon nga ato nga seven nga ang pinaka importante mao ang pag-angkon diin sa ato a matag usa ka makinabuhi diha sa gitawag nga pagpangita og pagkakaplag og kasigbuhan nini nga matak na apoy no mga kaigsoonan o mga kaigalaan ato ang hinumduman nga kining ato ang YouTube channel nga gituyo pagbugna siguro mapasiuna nga inyo nakita sa live video nini mao ang lain-lain nga mga pamaagi o plaster ato lamang gikuha mga kaigsoonan mga ka-viewers o mga nagsubaybay sa ito ang live video sa ito YouTube channel nga ayaw makalimot nga isubscribe o ishare ninyo ning tanan nga ito sa uban akong daghan pa nga makabalo nini di lamang diha ako tub ang ito ang pagservisyo nga naka ninyo kundili magsugod na o paabutan ninyo ang matag topiko
nga ato ang atunan, sa matag episode sa ato mapagtuon, magsugod na niini nga mga panahon. Busa, ayon ninyo pagsipiyata, dining atong YouTube channel, tungod kay dili tanini mahimo nga masipiyat tungod kay ang ato adin hinto mo, mao nga dadon o kagakunta, diha, sa ato bangan, sa ato nga labaw nga magkahong. So, nini matak na, igo lamang ang ako ang paghatag niyo, nini nga mga panahon, igo lamang kini nga ato ang masayvan, nga ginapabot nga na niyong tanan, ang ako niya, mga pagpanimbaya. Busa, muingon ko ninyong tanan, nga ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, o niya, sa pagpadayon sa pag-share nini ngadto sa uban avon inyo ha nga masabtan ang katuyuan sa Dios alang sa matag usa kanato ato aning subaybayan mapalangga kong mga kaisunan. So sa dili pa ko mapadayon sa unahan ako nga himuon nga dili pa dato taposon nito live video ato aning nga himuon pinaagi sa mga pag-ampo. Labing gamhanan dalay ko na Dios tag-iya ka sa amo nga kinabuhi ni matakna. Salamat kayo sa kahigayunan nga nilihatag kanamo. Nini nga matakna sa paghinabi ug pagkumusta ngadto sa tanan nga mga paminaw nini nga YouTube channel. Ikaw maghimo mga panalangin. Maghatag kanila ang Dios may pandawas dukang kusog ug labaw sa tanan. Mahimo nga pasikuli ang matag usa nila. Nga masab Ginoo, tabangan nimo kami. Ako na Dios mahimo. Nga kami Ginoo imong gamiton alang ang Dios pagpadasig ngadto sa uban. Og sa mga kinahangla. Ini matak na ah, talitapos na, hadol na yung pagwalik. Bosa kami muhang yung anak animo. Nga kami tanan o Diyos, mahimo maandab o niya sa imo kapatid. Tanan o sabang kapaminaw, nakasulpong ini nga live video, o ban sa tanan ng mga kaigsuunan nga gusto mo paabot, diin sa mga request prayer, paabot nga dito sa lain-lain ng mga pamaagi, diin o Diyos sa mahandong si kinabuhi. Ako naghangyo ang anak animo o Diyos, nga panalangin na nimo sinatanan, okay mo agin o nga makapulat pinagi sa ila nga maayo nga panlawas o kahandong sa kinabuhi. Pinagi sa minayo o sa o Diyos nga tumo ikaw magahimo mga plano alas mo sa namo kong mga kulingon pasay doa kami sa mga tanan nga makalapasan among saris pa ni Sos. Amen. Tagang salamat sa inyo nga pagsubaybay o ako magaingon nga na kaninyo ang Diyos magkapanalangin ka na tong tanan. May nagpapalit.